balhog sa bilangguan, pastilang di malasa, si titinggi kulata. Isang linggo, ako'y nagsisimba, ang baro ko'y puti, puti at maganda. Nakita ko isang dalaga, wala kong ginawa. Santa Ana, Santa Mesa, San Antonio, pakinggan mo ang lahat ng kombatsero sa eskina, plus mga walang pera. Kaming kombatsero, plus palahubog, ang among ilim nun, tubaog tulapo, ang among sumsuman, iro nga maldito, bisag palahubog, dagang-dagang na nga ibong, olay! Kalimot ko sumpay ato da kang nitiban ko itong kanta taon porbida taon-taon ako nga nakakanta ato day karming day text si Manang Joan ni mo ay wapa rin mo nababasa di ay maragwa pa da nga sa may text sa message niya kumusta na kuno si mama diris ato ay na okay naman bisa nung provisyo kayo nga okay ay ikaw lang tubag uy nga bebe ana nawag na kita ay bebe siya ganito wag tubag ka siya ganito tubag bebe hello Nang, kumusta? Nang, tingog Nang. Kumusta Nang? Ay, kumusta naman niya? Okay rin Nang. Si Mama, kumusta naman? Okay naman, pero mo lagi, badungon kayo. Gahi pa kayo usahay ba? Tumurog tambal, dugay kayo. Magpagahi, maglalis pa mi. Saan na tambala? Sa iyo, maintenance, sa blood. Mao ba? Nang Joan, pasuruyas mga nyo diya sa inyo, bi. Kay gusto taon sayang masuroy diya sa inyo, kay gibingaw na kuno siya. Ay, ayaw na lang nagpasuruya. Ibaw, bayagahan at iguay na na. Kunya, may pamati pa. Lagi. Kay bawo mo ko, pero pasuruya lang taon ba? Kaya sige, bisag pagitan yung manoy. Sige lang. Kay basin makalugar kisuroy diha, makalugar di kisuroy. Musuroy lang unya ako diha. Basta kay ati manalang na ninyo diha. Nang doon, bagi taon kung yung gustuhon rin mama, paita, pero yung tambal ba, kay lisuran na lagi tao na mo diri, ako rin tayo yung ginabuhi na sa mo. Ay, lagi. Magpadaraw na ako diha. Basta kay ayaw lang yung pasag di si mama diha. Oo na. Upat may managsuon, tulo ka lalaki, usang babae, unya ako'y kinamanghuran. Mao nang ako'y nagatimang taong mama, kay pulos man taon nga minyo ni sila. Unya kini nga mong inahan taon, tiguang lagi taon kayo, daghan lagi pamati. Pero mao lagi, wag igsuon nga mianha taon, bitabang sila, mohatag sila ginagbang tabang na taon ba? Ako ra gid taon, ako kasawa mo ay nagatimang taon sa kaswan. Unya, Dong Titing. Day. Dali sa kaniyot may pagdali, oy. Nana, day. Nga naman, ha? Atuas mamas kwarto. Ha? Nga naman? Dali, dali, uy, dali. Lagi. Dong. Tanawas mama niyo. Ma? Maligay? Ma? Kanihan kong pinukaw niya, wagin mo mata. Uy, yun na. Uy, what may pitik yung pulso? Yun ang pulso sliog. Ako kapon. Uy, what na sad? Ugnaw na sa mama. Ha? Patay na sa mama, day. Kinuok ko. Patay na sa mama. What na yun? Unya, medyo migahi na taon. Mao nga, gipahibaw ko dayo ng ako igsuon. Nga, mao na tabo. Unya, napahibaw na ni mo yung mga igsuon dong. Day. Unya, nang reply. Ayun, reply. Grabe hagod anak nila kwit. Namatay na ilang inahan, di gihapon sila kalugar ug ari. Ambot ang din nila. Ilang day, wato na to. Total, sunod si Mana pa man sa lubong sa mama. Lagi. Pero ang ato ba nga, makatapang sa taon sila diri. Uy, di ba yan alimag kita rin maglihok? Grabe naman sa sila. Sige lang day. Wato na yun nila to, day. Dong. Ay, day. Nahurot na itong kape. Kuhaan talagang limos. Yun sa... Katulong sa kalas may kuha dako-dako man to. Katulay kuha day. Sige. Asa man gibutang? Nasurapon. Manita mong kuha na. Magkuha lang ko ha. Pagpalit na sa kong kape kay daghan man kayo nangayo o kape. Sige day. Asam tao niya akong suon Ginangabot ko ang nandi. Sila mo hindi. Ipalubong na ko sa mama ba? Bahala rin sila mga bot. Recorded by X Thunder Gaming.
Lubong na ginamos mama, pero wag yun ako mga isuong mga butoy. Hangtod nga, usan lang kabuhan, gikas paglubong ni mama, mauni, tabo na eh. Ako na yung nutok eh. Amot nang, kinsa ka na. Dong, nainanuktok. At tuwa sa kadiyo, kinagluto ka kung ari. Oh, day, ariyaw na ko. Kinsa ka niya eh. Oh, Nisido? Ting, kumusta? Ha? Kumusta? Ikaw na, kumusta ka? Oh, Ano karapaman mo? oh, dong. Wa mo mo wari. Nalubong nos mama. Kuan, pasuda una mi. Anak na magstorya. Dili, so dili. Dali, John. Uy, kumusta mo na Jun? Ni si Tu. Okay, right, man. Si Manang Juan, wala ki. Ay, nagtiksanay na mi. Nagpadung na kuno siya nganhe. Na siya sa terminal. Di ba? Di ba suka dito day? Pero nga ano sila? Layo na ba taon kayo nagbiyayan sila? Ay na lang, oy. Oh, ayun lang ko na day. Ayun lang. O, dili ba yun ko ngayaw na lang paglungag. Pagpalit na lang. Kaya gani harap may gigutom. Saan siya style mo na eh? Ako maingon nga maglungag. Ako ingon pagsukad. Oh, sukad ito. Dungog ako paglungag. Nanay, unsa man kana ni kanang papag yun ay na maayo ay mo sakit. Sido. Naday sakit si Manoy Sidu? Yung sakit sa una gud kana nga kon magutman na siya mabungol, Di ba noy? Oo. Bungol na eh. Ana, gutom na na. Giguto na ka ni Sidu? Gahapon pa. Ha? Nagkapon ba ni? Oh, mga una dito. Bagong istorya. Eh, suka dito day. Kaoris manoy taon. Ako, paglungag na nga kusab day. Dungagin na itong kanon. Unyaon sa mandong, ang sudan. Di lang natupunan? Ako nila lang. Pero kan asin is manoy taon kay murag. Igutom mo sila. Bungol man. O, Dong. Sige na, dali na mo ni Jun, ni Sidu. Sige man, sige man mo balik-balik na pang tanahaw. Gahapon pa lagi. Noy Sido! Kaon na Noy Sido! Oo, mukha ano dyan koy. Kaniyaran taong kong gigutom. Maayo! Oh, Maayo! ang Juan ay. Ang Juan ron. Hala, oo, sinang Juan kit ron. Ako nalay sugat Sige. si Manang Juan, Dong. Sige, palihog day. Sige, lingkod yan ang. Siwiras man ng day. Palihog. Di ara nang Oh, salamat. May kay nakaabot pagkitaon ko. Abi na ko mumuna lang ako maabtan. Iya, sa naman mo na eh. Probida sa istorya. Oh, kay Uy, mangangilngig guning akong kadungan gud. Nay. Hoy, si Do, John. Nahinay lang mo ha. Wa tay udilit na yung contest ha. Nanay, si Manoy Sido man lang ay nay. Sagdilas man na lang. Bungol ka ba na di kakaong sagdilas siya? Ha? Nasad? Upag yun na mamaayo ng iyang pagkabungol? Basta kot man ko siya. Bungol ko na siya. Uy, mas mo grabe o magpasar-pasar, mapasara na siya. Ay, nang Juan, kaon na. Uy, John. Uy. Ayun, naghilapti ang dukot ha. Ako ng dukot. Nawa na noon eh. Naunahan ng Lucido. Uy, si Do, ang dukot ba? Oo, ako yung nakauna yun eh. Ay, sige lang manang, naglungag pa man ko. Gamay raman ko gilungag ko, kaya wa man sa may magtuong nga manganhi ba di ay mo. Ang dukot ba si Do? Ay, naunsa ang tao. Naglalis mo anang tungos dukot. De. Pagluto ito plus dukot ka. Usum rin mo mga dukot. Bantay di ni mahurot ng dukot ha. Ituan mo plus dukot. Ay, salamat. Busuga tao na ko. Kamu ba? Nahibaw, gayud mo nga paborito kayo na ng dukot. Pero inyo dyan kong giunhan. May ganit kinakaluto usab si Carmen. Beda niya. Tama ba? Isang taon mo eh. Ay. Nahibaw, bayagid mo kadi ato pa ha, sa gagmay pata. Ako ginay tikaon sa dukot, kay ako may kinamagwangan. Oo, lagi. Unya, ugwa ka. Ako may sunod din mo. Di ako po yung... Kadungog na, kadungog. Ha? Di ako po yung kamagwangan. Diba? Beda, huwag yung humaglalis ng dukot. May pa si Jono. Sila panghingi. Ha? Ay mo kalaba, kami mo kabalaka, karong panihapon. Kantong kanong dukot. Dukot to, magito na ko. Unya, atong sunod andong. Ako, dukot po. Siya, ro mag-aaway pa mo. Puso na karon. Tempam sa mari pagkahitabo adong uy nga namatay mas mama. Di kauting. Usa man yun ay sakit sa atong mama, ha? Di balagsik pamuntos mama. Wala oy luya na to.
Tiguang nga ba kayo ito sa mama? Ay, paminawang tinuod, no? Dagdagi pamatis, mama. At tugili kong Sir Benji, tingil, kaya kong tabang dito. Dagdag siya maintenance. Iyang high blood, cholesterol, iyang yung sugar. Ang tinuod, naglisod gitaon ko. Tungod sa mga tambal ni mama. Kaya punaan pa si pagkamatay niya. Sus, wapagin mo mga ni. Aw, mas ikagon mo nga, ma. Ano na inyong problema na? Probida. Ay, kung magdong ba, ako, wag ko kanhi kay nasakit man sa taon ko. Unya ingon man sila nga dili maayong mo ato kag patay kana kay sakit. Ako sa no. Nang asa ko kanhi. Ako sa bulbungol na banis munisido. Wadi ko kanhi kay wasa jud ko kwarto taon. Ba ko kapiti. Pati sa dako ni sura ron taon. Ako mo ani unta ko. Nangandam na good ko. Oo, dayo kanina eh. Ay, kuandong kining pagdayo na nakulakaw, nabuasot ng kus kanal, oy. Bida sa istorya tungod lang sa pagkabuasot sa kanal. Di na ka mo dayo pilar, magtaway paghugas na, mahimasa ka. Nga, mag-ilis ka, sayo na na. Di, manamaoy hinungdan. Oo, sa mga eh. Kuandong kay, atong pagkabuasot na kus kanal, ibalik ko, ang himasa ko. Unya, nag-ilis. Ugnaog na ako, nahug mang kus hagdanan. Mau tungod sa akong kalagot, kikuba na kong among hagdanan, oy. Magugba na ako, nagdukdukan pagbitaw akong kamot na. Mao na yung higayo, mao nang katarungan, nga ka ba ni? Dili. Kaya nadukdukan mo na akong kamot. Tungod sa akong kalagot, gilabay na akong martilyo. Naglabay na ako, uy, naigo ang bungbong, may banda, paingon din rin ako. Nabukol. Kaya mao na kita hinungdan. Ha? Wala ka gani? Dili. Usap kita hinungdan, nga nung mo ka gani? Nawag tang akong plite dong. Abong mo, sige, ito. Recorded by X Thunder Gaming. Sabi ninyo, ako masultin lagi ko ninyo ha, mga maguwang mata mo. Ang tinuod, hiubos kay ko ninyo eh. Is pagkasakit ni mama, ngayon kong tabang ninyo. Huwag yung usang hitabang yung pertambal sa mama. Pertambal ni mama, may pa ang subunganan ni Sir Benji o ni Mamayda. Nitabang pa. Huwag ganin mo yung duwa-duwa ang mama. Unya, karupatay na sa mama. Huwag, yapon mo mo anhe. Okay. Ako lagi hapoy, nagsagubang sa tanan. Okay. Nga, dapat unta, naamo ato kay inahan ko to na to. Huwag yun mo, natabang na ko diri. Problema sa Beranas Minteryo, sa paglubong, sa punerarya. Ako, tanan. Unya, karon hipos na sa mama. May pakita na mo. Kini dong. Pasayloa lang mi dong ha. Unsaon nga naglisod ba sa good mi donggot? Unya, kitsa may wa maglisod na to, parehas tagalisod. Nagampo gyud ko ato nang noy nga mga nimo ron makatabang taon mo nako. Pero wa gyud mo sa Pasayloa lang mi dong. naibaw mo naputos ko sa utang ron kaysa tanang beranan ako may nibayos panirarya ug sa panadaya. Sus, ako po, sabi mo, ako ang tao daw, no? Ugwa pa lang ko mo, kanal. So sa inyo nay. Noy, taas kay kag rason eh. Nya hinungdan war you day kay plite. Kuando, kining, basig ka itong nahukos, kuan ba, imburnalo sa kanal, dito mahugang akong kwarta. Ay, lagi na si Doy, Balikol ka tula ako, dong, ako pangitaon dito. Ay, bida. Wala sa mama noy, lubong na. Gilubong na. Mao gyud tatong adlaw ni kinahanglan kay kong mga nimo pero wag gyud mo mga karon. Nagdugan mo tulo. Gusto pa gyud kay mong dukot. Bida. Kanya, usa man ni? Nagsabot mo? Ha? Nagsabot mo nang? Ting. Ni Amib kay wa naman ko si mama. Unya. Kuan, ting, mas mayo tingali, ting, no? Nga, ato na lang kang bahinon ang yuta ni mama, dong? Usa? Oo. Kuan, pulos man gyud ang mga anak. So, pareho tang dulay katungod. So, aron dili maglalis bahin aning yuta ni mama, ato na lang bahinon kay wa naman siya. Pida restaurant tempar klaruhon tani. Ang yutang mama ng 150-150 metro kwadrado na. Pagkasakit ni mama, wag iusta ninyo mipakita o mitabang. Giprenda na ako ang 100 square meter. Ang 50 na lang nabilin nga giturukan sa bahay. So karon, makuha mo sa inyong bahay. Sige. Lukata to ninyo. Kay bahinon ta to. Uy, sa man, may gilukat, O, ana. mao na diha. Pagka-hospital ni mama, ang bayaran na ng-hospital, sobra 100,000. Ang ako ni Prenda, 100,000 lang. Ako ba magilitaw, nagpuno atong kuwang taon?
Pila ka tuig kong nagatimang mama o niya kamo, wagin mo ipadada. Niya karon, bukli mo si utang mama sa inyong sir. Lukat na ito ninyo. Akuan kanino. Usa? Kani si Quinta Petro Crado ba? Kuhaan nyo ang inyong bay! Ha? Higay nyo, no? Tawat nila mong limpyo. Nagguba na yun yung ato ang panikilalay ni kung hilabtan ni ninyong bay. Ako'y dakong respeto ninyo, ha? Hinungdan nga, bisag dako ko kay ubos ninyo, gidawat, gyapon mo na ako din gipakaon ta mo nga isip, igsoon, pero ayaw mo pagtuong nga tungod kay kinamanghuran ko. Kuhaan lagi ko ninyo katungod, no, inang? Pero klaro ho tani wi. Kinala no bahay ko ta ana. Gipin ka na nila mo ko! sir. Bitaw dong. Lukata ninyo, lukata! Magbahin ta to! Ay, di na mahimo dong. Ay, kuha atong titulo, kay ato itong ibaligya. Unya, anak na ta mabayad, ug mabayran na ta. Nga, sayo na kayo yung sulti nga na, no? Tuong musugot ang iprindahan, kwaong titulo, aron biligya. Di, oy! Kita tag-away na. Bayran sa to nato ang 100,000, anha pa nato mabaligyang titulo. Mao nga pangita mo kwartang ilukot ato. Maura na! Mao niya ko problema ron, bida. Sa na ako mga igsuon ako mambina. Ati Pres, kuigili. Nga gusto man silang mukuha taon silang share. Unsa pibato na kuha nila. Adi man mo sabot sitwasyon, pakig-away minuon ako. Suko inon sila nako, ano ako giprindang yuta nga kag mama man to. Parehog bi, tabaggi taon ko niyo, unsa may akong buhato nila. Unsa man kong kabunit pasultihon. Bam, nabres Bible nga nag-ilog si yuta, titig. Good morning na to tanan. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dudong Titing, Ate Pres. Sengan? Dudong Titing. Titing. Kumusta guys, patiting, no? Patiting. Muna, wala ko ka. Wala ka. Patiting. Gabutan. Gabutan. Papatiting gabutan. Taka diya pa, murag. Wala naman may balwita ni mo diri pa, kay wala makamari diri. Kumusta lang ni mo diya. Unya ka Titing, Ate Pres. Kuha ni siya, Ate Pres. Manghuran silang mo nagsuon niya. Kasi timan silang mama, niya nasakit lang mama, na timingan, wag kita akong sa inahimbong, kaya ako kayong beran sa ospital, giprinda niya ang yuta. Karon namatay ang mama, nanganha ilang may igsuon, iyang ginang sa una, karon na iyang may igsuon, mauma hinooy, nangusog nga, bahin-bahin noon ang yuta. Mauma hinooy, nagkuha siya, o sige, ganahan mo bahin, lukat o dato siya, dili ko lukat. Pao na nga, problema ang hahinuan na ni Ate Pres. Kaya gusto mo yun nila nga bahinon ang kuwan. Yuta. Ang yuta. Ma'am? Naprinda naman ka to. Doon na part na naprinda. Naprinda ang 100 kay 150 raman sa tao ng yuta agor Ate Pres. Nyaman lang tatong na, 50 silang tulo. Tulo man sila. Oo, giprinda niya kay gibayad man niya dito sa kuan. Sa ospital kay wa mo gid siya mahimo. Ang iyang may isuon wa mo gid mo tabang, wa mo tunga. Pagkaron namatay, diha na nito nga. So, ano man po, uy, iprinda kayo. Oo, Nasakit man ilang ginikanan. Ginoo ko. Kuha na. Kwarta, di, ang kuhan mo to sa ginikanan ng yuta, di ba? Ako ba ito, Pres, dili sa akin ang pinaminal dito ba? O ako ikiting ito, puro tubig na Oo, mahimo po. Tural, gigamit man sa Euro to sa kong mama. Pagka-hospital siyang mama. Oo, kailangan na mo. Ako'y trabaho. Nakitrabaho. Kamay kaya akong sweldo. Unyaon sa may ako ibayad hospital. Mauna. Buliat. Bang! Usay, doon na problema na ba ka nang magbisan pagprinda lang? Kinanglan na ba mapirma ang tanang iksuon? Sinangla lagi ba? Niya ato higayon na ba? Pero, tuwan man na, sa Emergency. Sa iya ng ginikanan. Oo. Sa iya ng ginikanan. O, kaman babae. Uy, dili mo kuhan, uy. O pwede ko sara ka anak. Bahalag dili. Total kabilin mo siya ang ginikanan. Oo. Dili, wa may labot ang kuhan. Kay, ang magbuot pa na, ang iya ng ginikanan. Karon, karon sa kaso bitong yun ani no sa buhay pa to sa nang Dr. Rosa Rosso may ngalay kining problema si uta babot manig 30 ka tuig pila mga matay na lang takbo na to Dr. Rosa Rosso pero ado na ko ipambit bisan pa man sa sitwasyon karon ado na kita ipambit ni kisa tinga sa tong Cinderella Dudong Titing.
si Dodong Titingting. Kanang na ang sabot-sabutan na ninyo, panapog ko ipaambit nimo na may giya, no? Kung ari ka sa Leviticus 25 verse 23. Kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit niini hangtod sa hangtod. Kay ako ang tag-iya sa yuta. Mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Ang Ginoo. Pero karon mo bam mauna man atong naandan good nga doon na nagkunay karang titulo doon na nagkunay kuan tag-iya. Oh, siguro katong pero sa to yang giingon nga. O sige, lukatalin nyo aron bahinon nato di binaanda mo ting. Ana na lang ting nga mas mayo nga malukat tinuod ninyo kay kung dili ninyo na malukat Embargo na. si tawag na amoroso. Si tawag. Unsa na amoroso? Parang kuan kana Suon ba siguro ang Rosula? interest man tingali na. Oh, kana bang ibang amoroso. Naanay akong beranan. Ay, kuan. Na kay na ko. Rimate. Oh, ribate. Marimate na bili. Sa nang amoroso bayranan gyud ni mo sa imong giprenda. Kanang rimate kang di na malukat. Di naman. Oh. Okay, bayaran nga gawa pa nimo babayad riba, ibayad ka. Amoroso. So maayo, isa to yung ingon kay nagubot man sila nga malukat. Niya, bahino nila. Naanay bro Joel, ari bro, sila na. Oh, okay. Virgo. Virgo. Amoroso. Mau ba? Ay, Okay. ang virgo di ay amoroso. na to. Ang Ginoo. Nang daghang mo maligya alam sa kinsa nang maligya. Karon lagi mauna ni ato naandan nga ang kaniadto gyud ang dakog yuta mautong wise nga ato ning kuralon ko patiteluhan di ba ang katutong mga way mga hunahuna sa umaabot nagtuulan nga mauna ni wa gyud Dula mo lagi paambitan ni ingon man si Ate Priscilla sa mga titulo sa mga papilis yung pagsigili ang mga yuta daghang na maligya. Na ako ipaambitan na ha. Og ari po ka sa live pagkasulti ni anay. Daghang ipang patay, daghang ipang lugos, daghang kayo makatalagman karon. Unsa to bang sa kuyaan? Nasuko ang Ginoo. Ngano man tiya, gipasipad-an ang iyang mga binuhatan karon. Munang naay mga talagman nga nangabot. Unsa man gipagpasipala tiya? Ang mga dagat gitabunan, ang mga bukid gipatag. Ang Ginoo maayo ang Ginoo. noy Dipinde. Balik ka. Lukatan na lang. Ikaw, kaya kinis tigili ba ito kayo masakop di siya ni Rudy? gato di to Kita Rode. Rudy ba ito Ginoo? Rudy humawas? Gawa yung. Balik ta. Anin ito na balukat nila guliat, Ate Pres, gili, para bahinon na nila ito, equal. Aron maikon, bahinon nilang katong yuta, aron ma-equal na pagbahin. Aron may problema sila, kanang untay malukat karon yung mga igsoon maamo yung gipakising kuwaon nilang bahin nilang yuta patubanga gyud sila lukat ani na lang patubanga gyud sila pagpangitag kwarta nga malukat kay magrimate unya kay ang yuta ron Ate Pres lahi na magbalyo kay sa una ang yuta ron depende sa lugar depende sa lugar tanawa pila ibalyo na dong og kuan ibaligyag lain para malukat tong kuan nya una niyo bahina ana na lang ang kwarta ninyo bahinon nila ng yuta kay bag-away mo na kural mo karon pa ko kay baw gulyat ang yuta pabukalag ini tubig una tamni. Ha? Biduang. Pagbukalan imong paon yuta pagbukalan kaldero. Parang da baboy. Ang yuta bubuwag ini tubig una tamni. Kanang bitong tanong. Kanang kakuan kanang tanong nga mamuwak nga buwak nga tanong nga kanadagan kayo magpatong-patong sa iyang pungango kanang gladiola. Gladiola. Kinanglan pero bidang kutiha na itanom na nimo karon. Inig panahon ana mura katag sa kadangaw yang dawn. Kauton nimo nakatuyang unog nga murag sibuyas imo tong ibitay diri sa may lutuanan paasuhan og kadiyot kala kaadlaw. Anya katong yuta kay mong tamnan niya pag-usab imong ano tong ini tubig aron jud mga germs mamatay. Delikado ba ang tanuma? Ay ana din yuta. Na yuta. Katuloy mo ha. Kanalang tanuma nga. Galadiola. Pero katuloy Ate Pres lain. Sa man. Yawayan na unan niya ita. Pagkakta. Wala ka ng kalumanon. Kaya ko ang